Ania ang mga maabtik natong tigbalita. Eli Tahan Langit Espina o Jolie Ann Villanueva. May adlaw mga kaigsuonan kong Sugbuanon. Ania na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa dakbayan sa Sugbo. Michael Lopez Rama. O karon sa atong mga headline. Unang supplemental budget karong tuig 2012 gipangayo na ni Mayor Mike Rama. Flyover ug undersea tunnel dili haum alang sa sustainable development. Mga sibilyan na ang mumaniho sa mga mobile patrol sa kapulisan. Pagpalambo sa mga health centers abagan sa Filipino-Chinese Chamber. Paglabay sa mga basura dito sa nagagisugda nagtuki. Alawan sa mga senior citizens hingpit nga 5,000 na Diyos. Mayor mikasal sa 246 ka mga parisan ni adtong pagka-Valentine's Day. Nagsunod-sunod nga patay nakapasuko sa mayor sa kapulisan. O karon sa mga balita. Gipangayo na ni Diamond Mayor Mike Rama ang una nga supplemental budget karong tuig sa 2012. Ani ang report. Giangop sa mayor nga gibuligan siya sa konseho pinaagi sa walay ko kalisod nga pag-uyon pagka Pebrero 22 sa giduso sa iyang buhatan sa dugang budget alang ning tuiga nga nikabad sa 85.8 milyones pesos. Lakip niini ang Charter Day bonus nga gipanghingusgan niya alang sa dulan sa 5,000 ka mga empleyado sa City Hall. Kuhaon ang gahin sa panudlanan sa duha ka tinubdan. 76 milyones pesos gikan sa General Fund ug 9.7 milyones pesos gikan sa Special Fund. Mihatag og certification ang tresorera nga si Ofelia Oliva sa 51 milyones pesos nga gikan sa Retained Operating Surplus sa miaging tuig ug ang laing 25 milyones pesos nga gi-reclassify karong tuiga gikan sa Maintenance and Other Operating Surplus sa tuig 2011 gihapon. Tipik sa supplemental budget mausap ang dugang pundo alang sa Peace and Order Program nga kapin sa 1 ka milyon ka pesos, Cebu City Sports Commission nga dula sa 3 milyones pesos ug subsidy alang sa special accounts nga kapin sa 9 milyones pesos. Kuhaon sa mga subsidy sa mga special accounts ang 10,000 pesos nga cash bonus alang sa matag empleyado sa City Hall agi og pahalipay nila sa ika-75 ka tuig na sa Cebu City Charter. Halos katunga sa kantidad niini alang sa personal services sa Cebu City Traffic Operations Management Consitom og 3.7 milyones pesos alang sa kawani sa Cebu City Medical Center nga tatawng nagkuwang. Mato ni Mayor Rama, tipik lang ang kantidad sa napasal nga supplemental budget sa angay unta nga gahin karong tuiga nga unang gilaslas sa konseho. Anda mo barong uban kaninyo? Farlash Segovia Asenas. Nasuko si Mayor Mike Rama sa nagsunod-sunod nga patay nga gipahamtang sa naka-riding in tandem. Hinuon napahupay ra kini human nadakpan sa kapulisan ang mga suspetsado. Aniya ang report. Maayo na lang gani nga gipananguhaan og maayo sa kapulisan nga masulbad gilayon ang isyu. Human nila nasikop dayon ang mga responsable sa mga krimen nga gikahimut-an ra usab ni Mayor Mike Rama. Subay sa prinsipyo og kaakuhan nga kapanalipdan ang matag kinabuhi og kabtangan sa katawhan. Unang gikasagmuyo sa mayor ang kapakyas pagsulbad gilayon sa mga krimen nga unang gituhuang gipahamtang sa mga vigilante nga riding in tandem. Daan ang supak si Mayor Rama sa vigilante-style killing nga gipahamtang sa mga kriminal panahon sa miaging administrasyon nga gikatahong gipasagdan og daw giuyunan lang sa kanhi mayor. Nag-alintabo sa kasuko si Mayor Mike Rama dihang mimando sa kapulisan pagka Pebrero 16 nga sulbaron sa madaling panahon ang nagsunod-sunod nga patay. Nahupay ra hinuon ang iyang kasuko sa dihang mipahibalo kaniya ang hepe sa kapulisan nga si Senior Superintendent Melvin Ramon Buenafe pagka Pebrero 20 nga nasikop na nila ang responsable sa maong sunod-sunod nga krimen. Bisan pa man niini, buot gihapon ni Mayor Rama nga masuta kung unsay nadangatan sa 44 ka mga bag-ong motorsiklo nga bag-uhay lang gihatag sa dakbayan ngadto sa kapulisan kung epektibo pa ba kini batok sa krimen.
Misantop ang maong pangutana human nahitabo ang sunod-sunod nga patay sa adlawng dako ug duol pagayod sa Station 5 sa may carbon ug pwede ra unta nga mailhan dayon ang mamumuno sanglit duol ra man kini sa police station. Mausab kini ang hinungdan nga gitangtang si Chief Inspector Renero Agustin pagkahepe sa Station 5 ug gibalhin sa Public Safety Community sa Cebu City Police Office nga nag-operate sa 21 ka mga bukirang barangay sa Dakbayan. Nagpulihay ra sila ni Chief Inspector Pablo Cabildo nga maunay officer in charge sa Station 5. Bisan pa man sa hitabo, midaig ra gihapon si Buenafe sa paningkamot sa gihimo sa iyang mga tao o gigsakpan. Sanglit, way mga high-profile cases nga nagtabo sa Sugbo sama sa kidnap for ransom, assassination, media killing ug uban pa. Mipatawag ra gihapon si Buenafe sa 11 ka mga station commanders aron sa paghimo og tukmang mga lakang alang sa daling pagresponde o pagsikop sa mga mamumuno susama sa nahitabo bag-uhay pa lamang. Andam mo barug uban kaninyo, Eli Espina. Dili haong ang mga flyover ug undersea tunnel alang sa sustainable development. Kini matod sa mga batid sa makiangayong kalambuan. Ani ang report. Nagkahiusa ang pipila ka mga magpapatigayon ug technical experts sa pagdumili sa mga proyekto nga walay tarong nga pagplano. Mihaom kini sa barugana ni Mayor Mike Rama nga may unang mibabag nga matukod ang mga flyover ug nakalantaw nga dakong gasto ang gisugyot nga tunnel sa ilawom sa dagat nga mosumpay sa Dakbayan ngadto sa isla sa Mactan. Nagtuo ang mayor nga mas maayo pang ikatulong taytayan apan gitataw niya nga angayan una kining buhatan sa hingpit nga pagtuon. Ato sa gipahigayon nga Sustainable City Dialogues 2012 nga gipasiugnahan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon RAFI, ang research arm sa Metro Cebu Development and Coordinating Board na mahayag nga wala masubay sa sustainable development ang mga flyover ug ang giplanong undersea tunnel. Nasuta ni Dondi Joseph, Pangulo sa Cebu Business Club, nga walay technical planning ang undersea tunnel nga gidiso na ni Kongresista Cutie Del Mar sa Kongreso nga naglantaw sa maong infrastruktura nga sulbad sa problema sa trapiko. Lakip sa mga wala makauyon sa mga lakang nila Del Mar, kabahin sa mga flyover o sa undersea tunnel, sila si Roberto Aboitiz sa RAFI o Father Margarito Alingasa sa Society of the Divine Word. Anda mo baruguban kaninyo? Farlash Segovia Asenas. Gisugdan nagtuki karon ang katuyuan nga makalabay na ang Dakbayan sa Sugbo ug basura sa Integrated Solid Waste Disposal System sa bag-ulang Dakbayan sa Naga. Aniya ang report. Sa Yuni ini, mipaabot ang kagamhanan sa Dakbayan sa Naga nga andam na sila nga mudawat sa mga basura nga gikan sa Dakbayan sa Sugbo kung madara sa ilang ekipos sa Barangay Pangdan. Mipasabot si Mayor Valdemar Chiong sa Naga nga gikinahanglan una ang tataw nga kasabutan tali sa duha ka mga lokal nga kagamhanan sa dili pa makalabay og basura sa Pangdan aron malikayan ang mga problema unya. Usa sa angay nga tukion maong ang kapasidad sa ekipo sa solid waste processing nga makasugakod sa pagkakaroon sa 50 ngadto sa 60 ka tonelada nga basura matag adlaw sa mga taga-Naga ug Minglanilla. Moabot sa 400 ka tonelada ang mga basura sa Dakbayan sa Sugbo matag adlaw. Nang hinaot ang mga lumulupyo sa Dakbayan nga masulbad na ang problema kung asa ilabay ang mga basura sukad matakupi ang inayawan sanitary landfill aron mapahapsay nagbalik ang Dakbayan nga mopatigbabaw ang kalimpyo. Andam mo barog uban kaninyo, Fermin Gomez. Isugdala ni Mayor Mike Rama ang laka nga mapalambo ang tanang 80 ka mga barangay health centers nga abagan sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry. Ani ang report. BBB, Bayanihan, Barangayan ug Voluntarismo. Napamatud-an usab nga pinaagi sa mga prinsipyo niining mga pulunga. Together, we can make things happen. Ang battle cry ni Mayor Mike Rama. Bisan kung mibalibad ang konseho sa 2012 budget sa City Health Department, alang unta sa pagpalambo sa mga health centers lukop Dakbayan, mitanyag ang Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry nga maoy moabag aron matuman ang katuyuan ni Mayor Mike sulod sa una niyang termino. Mitanyag ang maong kahugpungan nga gipanguluhan ni magpapatigayon Filomeno Lim tungod sa ila pagsalig sa katakos ug diniyos nga pangagamhanan ni Mayor Rama.
Bisan sa dakong paglaslas sa konseho sa budget sa panglawas ning tuiga, pabiling nagmalaumon si Rama nga makabaton ra og mas maayong mga health centers ang kabaranggayan dinhi sa Dakbayan. Tuod man, mipadayag ang kahugpungan nila ni Lim nga andam sila moabaga sa galastuhan sa pagpalambo o paghitsas sa mga kahimanan sa mga health centers diya sa barangay ubos sa programang Adapt a Health Center Project. Namatikdan sa mga magpapatigayon ang panginahanglan sa pag-ayom sa mga health centers, human sila pipahigayon og aktual nga pagbisita. Kuyog ang mga tinugyanan ni Mayor Rama sa kahimsog, sama nila ni Dr. Lucel Mercado o sa City Health Officer nga si Dr. Estela Igonia. Natino nila ang kakuwang sa mga gamit sa maong mga health center. Nga kasagaran, mga gubaon na kaayo, sunod na sa pipila ka mga tuig nga nilabay. Napamatod-an sab sa ilang pagsuta nga dugay ng napasagdan sa milibay mga administrasyon ang batakang pagpangalagad kabahin sa panglawas o sa uban pagani. Matod ni Lim, andam na ang gahin nga gipundo gikan sa nagkadaiyang kompanya nga sakop sa ilang chamber nga gamiton sa pag-ayo o pagtukod sa maong mga health centers. Kabahin sa Corporate Social Responsibility or CSR sa maong mga kompanya ang ilang pag-apil sa Adapt a Health Center Project. Nila uban ni Mayor Rama nga mausab ang amahan sa nagpadayong Adapt a Police Station Program uban sab sa Cebu Chamber of Commerce and Industry. Tabang sab ni namo sa mga Sugbuanon nga nanginahanglan og maayong pagtagad sa ilang mga panginahanglanon sa maayong panglawas. Matud pa ni Lim. Gipadayag ni Lim nga nakadasig sa ilang mga sakop ang pakig-alayon sa kagamhanan ubos ni Mayor Rama tungod sa mga nagmalampusong mga programa nga gipasugdahan niya uban sa pribadong sektor sama sa Super Beautification Program. Bisan sa Adapt a Police Station Program nga gisugdan ni Rama sa konsehal pa siya. Napatukod na kini og 5 ka mga bag-ong police station, 4 ka mga bag-ong fire station, ug may umaabot pang 2 nga tukuron karong tuiga. Andam mo barug uban kaninyo, Eli Espina. Gikasadya sa mga opisyalis sa barangay nga nadawat na nila ang ikaduhang pahat sa ilang natingog nga incentive allowance nga gitunol mismo ni Diamond Mayor Michael Rama. Aniya ang report. Dili matukip ang kalipay sa mga leader sa mga barangay nga mikuha sa ilang incentives pinaagi sa paningkamot sa mayor. Naghugup ang mga opisyalis sa Social Hall sa City Hall sa diyang napagawa sa City Treasurer's Office ang laing bahin sa ilang allowance alang pa sa mga bulan sa Enero hangtod Agosto sa miaging tuig. Nalangay kini kay taud-taud nga mipagawas og pag-uyon ang Commission on Audit sa tag 5,000 matag kapitan ug 3,000 alang sa mga konsehales ug SK chairman sa barangay matag bulan. Una nakadawat ang mga opisyalis miadtong Disyembre 18 sa miaging tuig alang sa Septembre hangtod Disyembre nga allowance. Sa iyang mensahe mipahinumdom si Mayor Rama sa mga opisyalis sa ilang mga responsibilidad ug sa pagtanyag sa ilang tiunay nga pangalagad sa katawhan nga mibutang nila sa pwesto. Gitataw niya nga salapi nga ilang nadawat gikan sa katawhan, busa angay nga baslan usab nila og sinsero nga panerbisyo. Matod ni Rama, andam siyang muhatag sa angay nga ihatag basta lang nakita niya ang kalambuan sa matag barangay. Midugang ang mayor nga dili niya pakyason ang pag-ila sa mga pagpanibasog sa mga opisyales, samtang gipanghimangnuan niya sila nga minusan una ang politika ug serbisyo lang una ang tutukan. Giawhag usab ni Rama ang mga lider sa kabarangayan sa pag-abag sa dakbayan, pinaagi sa pagsuporta sa mga programa ug polisiya alang sa kaayuhan sa kinabag-an. Lakip na niini ang iyang mga prioridad sa pag-amuma sa kalikupan ug pagpatunhay sa kalambuan pinaagi sa pagpadangat sa mga batakang panginahanglan sa ilang mga tagi-barangay. Anda mo baruguban kaninyo, Farlash Segovia Asenas. Ani ay maayong balita alang sa ato mga gitahod nga mga senior citizen. Allowance gikan sa kagamhanan alang karong tuiga, sigurado na nga mamahimong labing minus 5,000 pesos na. Kini ang report.
Gihangop kini sa kapin sa 45,000 ka mga rehistradong senior citizens human nila mahibaw-in nga adunay pagsaka unya sa ilang dawatunon nga financial assistance gikan sa kagamhanan sa Dakbayan. Sa gustong mahitabo ni Mayor Mike Rama karon tuiga, hayan makadawat na og tag 5,000 pesos imbis sa tag 4,000 pesos lang ang matag rehistradong senior citizen, mas taas og 1,000 kaysa miaging tuig. Sumala pa ni Cathy Iso, hepe sa Department of Social Welfare and Services kon DSWS, migahin ang kagamhanan og 300,000 pesos alang sa maong katuyuan. Igo ra kini sa tanang 45,017 ka mga senior citizen nga narehistro. Malipayon kaayo ang mga katigulangan sa mga balita ug nang hinaot nga walay mga babag sa maong pagpanghatag nga dako og ikatabang sa ilang panginahanglanon sama sa pagpamalit og tambal, pagkaon ug uban pa. Anda mo baruguan kaninyo, Farlash Segovia Asenas. Nag-uros-uros gayod ang gugma sa 246 ka mga palisan na nagpakasal at ubangan ni Diamond Mayor Mike Rama atol sa pagsaulog sa Valentine's Day. Kini ang report. Gisugdan sa mayor ang seremonya sa civil mass wedding dito sa SM Trade Hall sa pagbasa og bersikulo sa Biblia sa Book of Genesis na nagtagik sa mensahe giun sa paghimo sa Dios ang babae nga gikuha diha sa gusok sa lalaki. God said, "It is not good for the man to live alone. I will make a suitable companion to help him." A woman was born from a rib taken from the man, and that is why a man leaves his father and mother and is united with his wife, and they become one. Nipadayag si Rama sa iyang kahimangon isip solemnizing officer sa unang labing dakong civil mass wedding nga gipasiugdahan sa Pag-ibig Fund uban sa pag-abag sa Vice Presidente na si Jomar Binay nga dungan usab nga gipahigayon sa mga dagkong syudad lukop nasod. Gipahinumduman niya ang mga bag-ong magtiayon sa kabililhon ug kasagrado sa kaminyoon uban ang pangaliya sa kahitasan na mapanalanginan kini dungan sa paghimangno sa makanunayong pag-amuma sa pamilya. Hilabi na sa pag-agat sa ilang mga anak ngadto sa maayong kaugmaon. Gidalita ni Rama ang mga bag-ong naminyo ug awit nga How Did You Know? Human sa seremonyas, diin malipayon usab nga misayaw ang mga nagparis uban sa pagpadayag sa ilang tamis nga pahiyom sa usag-usa ug dayon hatag sa ilang tamis nga halok dihang nahuman ang awit sa mayor. Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabaño. Ipatuman na sa buhatan sa speed ang clearing sa 800 ka mga panimalay nga anaa sa mga kilid sa sapa ug nagbarog sa mga asira sa mga kadalanan. Ani ang report. Napupos ang mga paglugway nga gitanyag ni Mayor Mike Rama sa mga apektadong lumulupyo nga mihangyo sa mayor nga liwas na sa kasaulugan sa sinulog ipatuman ang gikatakdang final notice nila. Gibutyag sa hepe sa speed nga si Noel Artes nga 116 ka mga pamilya ang apektado sa Dalan Alviola sa Barangay Tejero sa pagpahawan sa mga aseras o pagpalapad pa sa karsada padulong sa Barangay Careta. Lain sa 60 ka mga pamilya sa sitio Silangan 2 sa Barangay Tejero ug Tinago nagpuyo sa mga tinukod sulod sa 3-meter easement zone sa Sapa. Mipadayag nga andam mobiya ang mga naasoy nga mga pamilya apan mihangyo og tabang pinansyal gikan sa kagamhanan sa Dakbayan. Gipadangat ni Artes sa mayor ang ilang hangyo ug nangayo sa gahin nga 5 milyones pesos subay sa nalagda sa Republic Act 7279 nga giila nga Urban Development and Housing Act. 5 ngadto sa 18,000 pesos ang mamahimong matanyag sa matag apektadong pamilya, mibutyag si Artes.
5,000 pesos sa matag balay nga makabhangan, 10,000 pesos sa mga balay nga tinukod sa kahoy, ug 18,000 pesos sa mga balay nga simentado. Hatagan ang matag pamilya og igong panahon sa pagbalhin, una pa paghahimo ng clearing operation, samtang pahibawon usab ang mga lumulupyo sa mga kasapaan sa Guadalupe ug Bulacau, kabahin sa ilang unyang paghahimo usab ng clearing operations sa maong mga lugar. Anda mo baruguban kaninyo, Farlash Segovia Asena. Hingpit na nga tumanon ang katuyuan nga mga sibilyan na ang mumaneho sa mga mobile patrol vehicle sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Aniyahang report. Sugod Pebrero 16, civilian drivers na ang mumaniho sa mga patrol car sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Kini gipatuman na sa hingpit haron ang mga pulis makafocus sa ilang gimbuhaton isip tigpatuman o tigpanalipod sa kahusay ug kalinaw. Ipahibaw ni Philip Zafra, Chief of Staff of Mayor Michael Rama ug Officer in Charge sa Peace and Order Program sa Mayor nga may 19 ka empleyado nga gikan sa General Services Office nga maoy muhulip sa mga driver nga pulis. Yangop ni Senior Superintendent Melvin Ramon Buenafe, hepe sa Cebu City Police, ang lakang ni Mayor Rama sanglit mapalapdan nila ang ilang kaakuhan sa publiko. Alang kang Buenafe, sama ra nga gipunan og mga pulis ang ilang tropa og dako kining ikatabang hilabi na sa ilang anti-criminal operations og masentro na ang atensyon sa mga pulis sa ilang gipanumpaang katungdanan. Adunay 15 ka mga patrol car ang Mobile Patrol Group og labing minus usasab ka patrol car sa matag police station. Unsi tanan lukop Dakbayan. Mipasabot si Zafra nga 19 lang una ka organic personnel sa syudad ang ilang gi-assign sa kapulisan sanglit ang ubang mga driver gikinahanglan man sab sa laing mga departamento sa City Hall. Anda mo barog uban kaninyo, Analiza Bukikosa, Kabase. Ang kagawasan kapanalikdan pinaagi sa kamatuuran, kun sa baktak giluiban, sa panaghiusa, kun sa panagbahin-bahin gihulga, sa hinagiban, kun sa hinagiban gipasipadan. Mga igsoon kong sugbuanon maayong adlaw, Pebrero 24, 2012, ang katawhang sugbuanon magambahan sa pagsaulog sa ika-75 kung Diamond Charter Day celebration. Dili malikayan nga mosantop sa atong alimpatakan ang kasaysayan o ang kahulugan sa pagsaulog niini. Ang kasaysayan sa pagkahimong dakbayan sa Sugbo, nagasugod sa dihang si Don Vicente Rama, maoy nangamahan sa Commonwealth Act 58, nga nagama og charter alang sa Cebu City, niadtong 1935. Ang mong balaod, gipirmahan ni Presidente Manuel L. Quezon, hinungdan nga si Don Vicente Rama, mao ang gitawag nga amahan sa Cebu City, kon Father of Cebu City. Ang iyang legasiya magapabiling buhi sa matagtuig nga kasaulugan sa Charter Day nga karon ana-ana sa ika-75 katuig. Ang politikanhong reputasyon ni Don Vicente Rama nagasugod niadtong 1916 sa dihang siya midaog sa pagkakonsihal nga nagatangkil sa pinakataas nga boto batok sa dominanting partido, Demokrata, nagipanguluhan ni late Senator Juan Sumulong na maoy lulo ni kanhi Presidente Corazon Aquino. Kaliwa sa mga protesta sa eleksyon, si Don Vicente Rama migawas nga mananaog og nahimong miyembro sa Kongreso og niining higayuna siya sakop na sa Partido Demokrata nga nagrepresentar sa ikatulong distrito kang kansang boto mas taas kaysa nakalabayng spoiled election niadtong 1925. Apan ang kaparutan ni Don Vicente Rama pinagi sa election fraud, gipakawalay bili. Human na pamatud-an sa congressional investigation nga siya mao ang tinud-anay nga mananaog. Human maprubahi ang Cebu City Charter, si Presidente Quezon mitudlo ni Don Vicente Rama isip mayor niadtong 1938. Niadtong 1940, si Don Vicente Rama napili isip senador sa Republika sa Pilipinas ug nagaalagad hangtod sa 1949. Isip usa ka journalist, siya mao ang ehemplo sa katanos ug way ko kahadlok nga pagbutyag sa kamatuoran.
Siya ang nagapundar sa tulo ka bantugang pamantalaan. Kini mao ang La Nueva Puersa, ang Bag-ong Kusog, ug ang Progress. Siya usab ang author sa pipila ka mga nobela ug binugbo nga storya, din mo'y nakapahimo kaniya nga Dean of Cebuano Language. Isip kongresista sa unang kongreso sa Pilipinas, iyang gipangamahanan ang balaod nun nga nagamando sa mga sinuwat ni Dr. Jose Rizal nga Noli Me Tangere og El Filibusterismo, isip textbooks sa mga pampubliko o pribadong tunghaan. Isip usa ka amahan, si Don Vicente Rama, istrikto ngadto sa iyang mga anak. Iyang gibilin ang ligasiya sa pagkamakugihon, pagkamatinud-anon, og tulid nga panggobyerno. Ang iyang politikanhong kalihukan may nagahulma sa iyang mga anak sa politikanhong kaikag. Si Osmundo Rama nahimong gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Si Clemente Rama o Fernando Rama nahimong mga konsihal sa dakbayan sa Sugbo. Sa pagkamagsusuwat ni Don Vicente Rama, napanunod ni Napoleon Rama nga mao ang publisher sa Manila Bulletin. Ang iyang mga apo usab nakapanunod sa iyang politikanhong gawi. Si Eduardo Rama Sr. nahimong gobernador o kongresista sa Agusan del Norte. Si Enrique Rama nahimo usab nga vice-gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Samtang si Michael Rama nahimong konsihal o vice-mayor sa dakbayan sa Sugbo. Siya usab ang kasamtangang mayor sa dakbayan, samtang atong gisaulog ang ika-75 katuig na Charter Day. Mao kini ang kasaysayan sa taas nga mga katuigan nga lahutay sa dakbayan sa Sugbo, nga kanunay nagatinguha alang sa kalambuan sa dakbayan ug sa iyang mga katawhan. Dinhi natawo ang atong mga kaliwat. Kita iyang gisapwang ug gimatuto aron kita mobati og garbo sa atong pagkasugbuanon. Malipayong pagsaulog sa ika-75 nga Charter Day kanatong tanan. Mabuhay ang mga Sugbuanon! Kaming mga Sugbuanon, mga lumulupyong dakbayanon, puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanunay kaming pugihan, panginabuhi among giatiman, kay kini ang dalan sa kalampusan, mga hagit pakigbatuhukan. Kaming mga mahigugmaong Sugbuanon, sa kaliwat mapasikarbuon, sa mga nanglabayng katuigan, malambuon, mauswagon, kaming mga maampuong Sugbuanon, sa Dios kanunay nga masalikon, sa katigulangan mapinahuron, paanding tatag sa banay nga Sugbuanon. Bisan unsang kalisdanan, suliran dili na mo talikdan, sa natat sa kultura ug musika, Sugbuanon gayon na ilhana. Kaming mga mahigugmaong Sugbuanon,
Sugbuanon sa kaliwat mapasigabuhon sa mga nanglabayng katuigan malambuon mauswagon kaming mga maampuong Sugbuanon sa Dios kanunay nga masaligon sa katigulangan matinahuron pahanding tatak sa banay nga Sugbuanon. O Sugbo among dakbayan sa kapito ag 5 katuig mong kasumaran ikaw among halaran ug yukbuan sa kanunay among ampingan kaming mga mahigumaong Sugbuanon sa kaliwat mapasigarbuhon sa mga nanglabayng katuigan malambuon mauswagon kaming mga maampuong Sugbuanon sa Dios kanunay nga masaligon sa katigulangan matinahuron pahanding tatak sa banay nga Sugbuanon katawang dakbayanon nga mapinanggaon kaming mga Sugbuanon. Ugikan dinhi sa balay lungsod sa dakbayan sa Sugbo, kini si Eli Espina. Ug ako sab si Julian Villanueva. Sa kanunay, uban ninyo sa pag Baro! Happy Saturday, Sugbo!